Madyong gabi na itong tanan guys. Luto sa kog mani. Kinahurot nag-amang mani. Prito sa kog mani. Dahil mamangita na ni mga chikiting. Ganahan sila mani ba. May pang kuan ko nun ni. Pang patalino. Pa-bright ko nun ni guys. Ang mga bata dito ganahan mamalit og mani. So prito sa kog mani. Kaya nga po may daw ugma. Luto pag ko karon o popcorn. Dara ako sa nagluto. Kaya ngit-ngit na ito sa gawas. Dalirang po na sa lutoon. Dalirang po na sa lutoon. Mga dara ako nagkuan. Dara ako sa ang mga dugay lutoon guys. Labi na ka ng mga latanan. May nga nagtaw. Mga latanan. Awa to ko sa gawas magluto. Ayun naman sa guys. Kapit na maluto pa kuan sa zabang. Lapit na brown. Alam sa kusang sudlanan. Kaya arong unja, ang kadlawo na napiposton sa pag-April. Siya may tiputos gani guys ni mani o popcorn. Bakod man tagsadyo kay mga tayo mga obligation sa kinabuhi. Yes no? Oh my God. Yung magsira tagpo guys, may muabot na to. Na natin naghang gastuanan. Natay kurente, natay mga bills. Natay mga bills, kinabuhi. Natay mga bills, mga bot. Kurente, tubig. Kamong tubig dari. Agas sa mampod, agas ugting uwan. Gabi, grabe yung kasuga, agbunag sa uwan. Grabe kasi dyan nakamata ko, nga puno, nagamang drum. Amo man tong ipanghudtan og kanang naisud dagamang drum des sa tong adlaw kay nay wudu-wudu. Dekado ng wudu-wudu mahimong lamok. Mo to ang magipanghudtan sa jag tubig. Sa gabi pag bunog mga alas 12 siguro to pagliri na hadtos ko ang bintana arang nagadung punuwas masidlanan. Ano gawas ko inanaw ko. Magipokas pa pag-Abril. Ani ko katahas sa kurang isa kay katulaging naka kita ako ganang na ay kumpuahon nga nagkislap-kislap ito sa ubos. Ngayon pa sila santil mo kuno to. Bawahan nito Tulbaan man ko dato nakita man ang pag-ubahin ko pa pag-Abril gabi So dahil guys luto na niya hangguan man Luto na siya. Dili sa palabian o kuan kay init man yung mantika sa init pa siya kuan. So kasari sa haunon guys. Okay, so na guys, luto na hang maning di kuan prito. So na isang gibutangan uga ay asin gamay. Ano isang gihan na. Nanda siya. Palit ra ko kinilo tag sa kilo. Kada semana tag sa man ka kilo ang mahurot nga mani. So guys, pituhon pakahuman. Ani nga na sa color bitaw kanina puti. Nga na sa hauno na kay init pa man siya. Isahan ng kainit na ng tiwas o kaluto niya. Tiwas o luto. Yan na guys. Naputos na siya. Daghan na. O tanga ni kilo ang niluto. Kaya tanga kilo. Harap naman. Ang kadlawon. Pusto na ng papag-Abril. Ano guys. Ang akong mani. Ang akong mani nga pinarito. Luto na siya. Luto na guys. Sagatang mani. So ano isang pahanginan. Kaya rong bugnaw. Busy sila dari guys. Busy ka na uog salida. Tasag salida. Gira-gira. Gira-gira na pa? Gira-gira. Ha? Ngunit sa pagungka. Bugnawan sila guys. Trikpan. Trikpanan ba? So magluto na pagudari ko guys kanang popcorn para kuan ugma. So mag popcorn ko guys karon para tomorrow nang mabalik ang popcorn kung mangita mo mga bata popcorn. Okay. Ito sa ko popcorn guys. Kanina. Hanggang man ini palit po ko kare.
Ito nang giluto itong katanga. So tayo tapong sa kakilo. O di ta mahutag stock kayo sa mahutan magod silang mani. O nang nag-stock ko daan ba? O nang may maluto. Nigulo. Okay, sige ito. Nga guys, sasari ihurot og lunod kaniya. Masig siko siguro rega or kuwangan re. Na guys, agahang popcorn. Okay, so takaban karon di mang ulbo na magfireworks sa na og di na takaban. Nandiya pa na dyan na si guys, ni isang kadyo kay rong si Jama sunog. Hindi mapagod ba? Magbuto-buto na si Jaron. Ay, sugod na sa buto-buto ron. Takaban. Wala guys, buto-buto na. Wow. Hello? Ay, buto-buto na. Yan na guys, nahaman ako luto og popcorn. So ugma na ni sa pusto, nahanan sa ibutangan og cheese. Kanina. So di ka sa daghan og cheese kay arong ka jo pang balunek. Ang sakto ra. So then ako popcorn, then ako mani. So ugma na si Jas kadlawon puston. Kubog na ko sa kainit pa man. Para sa takuban sa tataed. May tilaw ta. Yan. Crunchy. Ako ko no, tilaw ko. Bebe. Tayo mo ikaingan. Dami be. Ganas kimi sulod-sulod na kimi kahang mani. Na magluto na tada ni Inday at ang kanon. No guys. Okay. Wala na guys na nagitakuban. Sa kana sa hungawanan. Ano ba? Hungawanan. Tuban na ta karon di masadlag mananap. Fit raman si Zada ni na. Fit si sa takub. Mas baba sa panaksan. Karipod hapon izangi takuban. Kaya sa pa man si Zada mga apuston. Pagabre ram birada ni kutos guys. So, nahuman ra ka dyan ko luto, guys. Pahuway na ta kay ugma, sa dyan na pagpakod. Para sa pagpang hingkakay. Wala naman. Masuk ka na kaning agas mag tubig. Pero daghan namin nasawod. Yes, ang gabi kay kasag mag-uwan. Kimi, dali na, day. Tanaw pa silang salida. Ako man ako pang luto. Init, limuot. Kaya sa ko agas pantaw kay ang inita. Alit luha dagang. On. Manday nang i-wifi dia. Chikiting. Ng silingan. Nang i-wifi sila. Bodong ko eh. Baklon eh. Kaya nilak nanda nakamaligin. Baklon eh. Wifi mga chikiting na rin sa mga doon. Mga question tanong salida. Bodong ko eh. Baklon eh. Kalit mo na mag-zig-zig gani guys, ang linog. Ano ko? Kabuhi mo kagwang. Linog gani ha. O ka, bagway pa dyan, no pa ikuan. Ano ko? Diyos ko, Lord. Palazuan, mis mga katalagman, Lord. Po, may zariskal asala kay simba ko lagi na yung mga kuan dali ra maka kuan na sportahan. Guys, mazumbuntag na tantanan guys. Ug salamat sa Ginoo kay siptiin taon mi og luin taon ag kuan Cebu kay grabe dito moy na grabihan kay kuan sila 6.9 pa no. 6.9 9 taon mga natabunan Ginoo ko Lord. Diyan nazin na nga kuan, nazin na nga matay kay na tabunan lagi in taon. So kalit sa kaadyo. So ingaron pa buwan na guys, October 2013. So ingaron pa tong buwan na nilinog dahil sa Bohol. Moto ning kuan siya og 7.2 nga nagrabihan dito dapit sa Tagbilaran dapit.
So muna asus ampo gud ta kanunay. Isa gud ta mga tug na gud na nga pag-ampo nga jud ta daag pasaylos Ginoo sa to mga kuan salanan. Nang Ginoo ko sa gabi pag kuan si Kuya Gael kay nauhay mas Kuya Gael og katog kay tan-aw pa man sa salida gabi tan-aw man sa salida. Nga mo to pag kuan ni dyan ni sa kaya ni jigjig. Ujug galit si kuya man ni ujug sa mo to nakamata ko kay mapamampi pagkatog ba nakatagpilaw nako sus man pagkuan kay alimpungatan man ko naglibog ko sa dapit taga mong portahan kung sa pagtan-on hinga nagjig na lang kanang kuan na rin ay electric aw kanang naay sus mastre aga mo pa sa portahan dugay pa jud na nabira gabi wala na muna sa isira kay hadlak lagi og kanang kuan Convicted. Katong dares buhol sa una gas igo ag kanang naay kuan igo ag linog kwanto sa adlawan alas 8 buntag. So kay namdum ko nato katong nagdujan-dujan ko nga nagdujan miss Kuya Kinkin kay kon pa man ka buwas Kuya Kinkin adto. Bit July, August, September, October 3 months pa siya. Tulo ka buwan pa kadadtukin. Nakuha na gud karon. 12 years old na, so 12 na katuig ni labay. Muna lang every year na laman na siya magpahinamdam pa no. Every year na naman na siya mo jug-jug magpahinamdam tong kuan na kanang linuga. Muna ko ampo kasi ta kanunay nga taga-antag pa na panalipdan tas tanang kuan katalagman. Ta okay ra mo diha tanan guys. Kami dari okay ra min sa malagi kuanta ba kay simbako taon pala jo bruda Ginoo na mantigo tanan ug sa isang mga plano mga tuman ug tay mahimo kay mga kuan naman tani sa minugna ra man tani sa daning kalibutan na so mao nang amping mo diha tanan guys ug kasama gani mo amping tang tanan amping sa tatanan kanoy ampo ka jud di di ka jud palimot-limot pag ampo nga so ka jud tag protection sa Ginoo. So ay klase dari ron guys sa kuan tibok Bohol gi kuan ni gobernador kay simbako unsag kuan delikado sa mga bata tos eskwelahan no, sa na lang so may klase karon judan ano injo man tong giingnan nga papalitan silag tubo wa man nila paliti wala paliti tubo ko na ba unsaon na nabuho na rabadanig kuan punuan mutung manalo ya to matabang galing ha. Taban siguro tulog na kawire nakahakot. Taban din putira ito. Tulog man nakawire nakahakot diha sa lobby. Tawa lagi itong orange tanap. Mo lagi og mga tumbanan na. Dugay ra man na sila giingnan diha pas katong pagtaod sa wire nga taghugat sa nang gihikot sa lobby. So na wire dari guys, dari nakahakot sa lobby. Kanang wire bitaw na kanang tulo ka buok. So, ang taga-Buhiko, nag-ingan nag-taga-Buhiko da na nga taghugat ra na sa ibutang danha kay delikado lagi kay kani magang lubi ha pag bagyo manggod kanina nagtungkirig na dyan sa mura nagkamatjenon siguro pa na uli-ulian pud si na. Pero agi sa punuan da na nabuho na si dyan. Kay murag igor ra magod na si dyan gisudan na sang lulo. Ijang buho na sa daan ba buho binuhos ang lulo sa ipatong ra ni dyan na nidako man si dyan. So nabunanay buho na ija hanggang nang naikuan punuan. Kanina kanin punuan dani aran na nakaag buho kaya nabuho ni si Jan ang anam-anam na si Zag kakuan nabuho na si Jan na mga warda na nakasabit pero gidaan na nag-ingan ag taga-Buhiko nga palitan nila og puste kay ruma tarong og kuan mabutang sa puste ning ilahang kanang naay puthaw ra gud as in puste pud palitan ra og puthaw kay ruma transfer ng ilang kuan kay kanila ging lubiha talitumban na ni si Jan. Plano dyan po naman yung ipatumba kay Deus bay, delikado. Pilara bintawon kalakang, dari na. Pilara kalakang, ari. Dari sa mga nat, aras. Kili sa mga bay. So, ano isang ipakuan guys, ang mga ipatangtang na si Zadiha kay delikado. Dugay raman tanan naman na ipatangtang dahil pag humasbagzo. Kaya kana raman lagi po taon si Jan mo nabili. Nandiyan kay itaghugatan pa malagi si Jagbangan na naug ka ng mga wire. Ingon man lagi ag taga-Buhiko nga papalitan na og kanang tubo nga kabutangan sa ilahang mga wire and kay wa pa man nila paliti. Mahadlok ko simbako ug naibagdong mo abot. Bata kay bawas panahon.
haros ng wire maari ag poste matumbas bay. Sana ba ka jog kuan ro. Katalagman ang sana baning kalibutan. Huli ko rin kanina. Kay ug once kuno matumba ng lubi sa maharos ag kanang naay ilang wire. Ni nga nagtagabuhi ko nga di na kuno nila itaod basta di palitan nila ug kanang naay tubo. So magpaabot pa di ita nga matumba na. Kung ako na itag-ija, hagad sa nang pangitaag paagi nga mapalitan na ho ka nang naay puthaw kaya rong balhi na itus up siya. Kaya delikado man ganang lubiha. Ay, gabok na ag punuan. Delikado ng lubiha. Guys, mag-repack na mi dari sa amang mani. Kanina. Ama nang repacken papagabril. So man ay klase dari sa amang ron. Mga repack na laman mi dala sa amang mani. Sa amang mani guys. Ugma, mablig dyan yung ugma. Ngayon, kalanghanan pa. Hanggang pangit. Ayan, guys. Halika. Taghan na. Pwede na ni. Kani pa, pwede na. Tawa. Pwede na rin. Taghan na na. Tupang. Kanaghan na guys. Alag 5 pesos. Ang budo. Ang budo to kay bisod magsud ag mani. Hindi na naman. Gamit na may kutsarang gamay. Mga gamiton. So, diyan na guys, nahuman na mi og repack sa mani. Yeah. Jadi apod ag popcorn. So, ag mani ni abot siya og 26 ka buok. 26 ka putos. Ag karing popcorn ni abot siya 30 ka putos. Jadi ay gamating pakapin. So, diyan na mo na ni ag abot na mga putos ang niluto gabi. Mani, lami ka adyo. Popcorn. Guys, maniuto taninjo. Goptag sabaw nga isda. Sabaw sa isda. Bawas kabuhi. Sa mga kabuhian diha. Ipang kabuhi gabi is linog. Yan. Ito ta guys, ito. Higoptag sabaw guys. Sarong waning atang mga kuan kabuhi. Yan, sabaw sa isda. Yan, sinabaw nga fish. Tagitas daris ginamus. Anta, niuto taninjo.